Anggulen sa paaralan program sa President Carlos P. Garcia Memorial High School, dako kayog impact sa akong kinabuhi isip usa ka estudyante. Suhid sa modelong gulayan sa paaralan, pasidunggan ta. President Carlos P. Garcia, among garbo, modelong gulayan, among gipalambo. Congratulations, provincial winner sa Urbanized Containerized category for secondary schools sa President Carlos P. Garcia Memorial High School sa lungsod sa Talibon, Bohol. President Carlos P. Garcia, among garbo. Ang gulayan sa paaralan usa sa mga programa sa Department of Education in collaboration sa Provincial Government Agriculture Department. Ang tumong niini nga programa mao nga masustain ang agriculture, food security ug nutrition sa mga estudyante ug sa komunidad. Ang gulayan sa paaralan program dako og katabang sa mga estudyante tungod kay ang abot niini gamiton sa feeding sa mga undernourished students. Gawas pa niini kung na sila extra income gamiton nila as fundraising sa ilang Christmas party. Unya makadala pud sila og mga gulay para sa ilang pamilya o sa komunidad. Ang gulayan sa paaralan program importante kini alang sa mga kabataan aron sila maghuna-huna mahitungod sa pagpanguma. Magarbuhon ako sa pagpaambit sa akong kahibalo bahin sa agrikultura labi na sa organikong paagi sa pagpananom ug sa paggamit sa mga recycled materials. Kini dakong tabang sa mga estudyante aron pagpahinumdum nila nga ang pagpananom usapod ni kapaagi sa pagminos sa oras sa paggamit sa gadget. Gawas niini ang pagpananom makatabang kini kanila sa pagdugang income, dugang panudan ug ang paghatag og saktong nutrisyon sa ilang panglawas. Malipayon ako sa ilang pagpakita og kadasig ug kakugi sa tanang buluhaton sa GPP. Nanghinaot ako nga kini makatabang sa mga estudyante isip ilang madala ang kahibalo ngadto sa tagsa-tagsa nila ka pamilya. Daghang salamat. Sa ato ang programa sa panguma, importante kaayo ang pagdasig sa ato ang kabatanunan. Tungod kay kita atong gitanaw nga ang kaugmaon sa ato ang probinsya ana gayud sa atong mga kabatanunan. Start them young. Importante kaayo ang ato ang mga batanon gikan sa elementary ug sa high school nga ilang mabati nga ang pag-uma, pagpananom sa utanon di ay usa ka malipayon nga eksperyensya. Ako si Izumi Chavez, usa ka Grade 12 STEM student sa President Carlos P. Garcia Memorial High School. Anggulen sa paaralan program sa President Carlos P. Garcia Memorial High School, dako kayog impact sa akong kinabuhi isip usa ka estudyante. Akong dakong pasalamat sa mga magtutudlo nga nagtudlo kanamo unsaon sa pagpananom. Tungod kanila mas nidaghan ug mas nilambo ang akong nakatunan sa pagpananom. O kining akong nakatunan, ako na kining na-apply sa akong kinabuhi sa eskwelahan ug sa among panimalay. Sa among panimalay, tungod kay kami adunay gamayng garden o kining maong garden, dako na og natabang sa akong pamilya. Tungod kay kami dili na kaayo magpalit og mga gulay sa merkado nga naa sa among garden. Og usahay kami usab maka-income tungod sa maong garden. Ang pag-garden dako og daghan kaayo og positive impact sa akong kinabuhi. Tungod niini, naminos-minusan na ang akong paggamit sa mga gadget, ilabi na sa akong cellphone. Og tungod niini, mas aho pang gimahal ang pagpananom. Ako naghinaot sa mga kabatan-unan nga mupadayon sa pagpananom. Kay kini na ay dakong importansya sa atong panimala, eskwelahan og sa atong komunidad. Daghang salamat. Manghinaot kita nga padayon ang ilahang kasibot kada tuig gayud, kada sugod sa pag-entra sa eskwela, anaa ang ilaha dayon nga pagahimuon nga mga garden plot og sa mga containerized nga mga gardens aron padayon ang pag-amuma og pagkasibot sa ato ang mga estudyante, mga pupils o students sa elementary ug high school, apil ang ato ang mga teacher. Once again, congratulations sa ato ang mga winners. Amo kining gisubay ug
Garcia. Eskwelahan sa paglaong, agrikultura